Sudunga nga tong dakbayan nang hinahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Untai na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahigos lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay igong usog nga di mabuntog, di mapukat. Antay-antay gihapon na mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Saragyud ang atong katuwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, taragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato, nasig ba'y gamay pa nga pag-sakripisyo. ikaw ang kinatanan. Sa atong paglaom, subukan, subukan. Kita ragyud ang atong kaluwasan. Subukan, Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay maginulungay, kinsa pa man di ang ay magdagom kita ragi hapon ba.
August 11, 2020, Tuesday. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, Sister Cora Haka, Jacinta Patalingho, Frances Cynthia Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, John Carlson, Mary Rose Endrina, Angela, Roy Malasarte and family, Dennis Gonzaga, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, May Ann Katakura, Noli and Concon Tejano, Consolacion Tejano, Camilo Guillen II, Magdalena Pacanya Gloria, Manilin Roldan. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam. For good health and protection of Resi Joy Cuenca and family. Mr. and Mrs. Mauricio Amancio Jr. and family. Melin Yungko, Pinili family. Dakay family. Gamboa family. Liamedo family. Obiso family. Special intentions of Serino, Miasco, and family. Fifth Day Novena in honor of Our Lady of Assumption, patroness of Maasin. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Geraldine Chan, Lourdes, Sigondino, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, Joben Benedict, Cabrera family, Terdes family, Nenet William and Shoni Miranda, Babylin Mendoza and Florena Gordon, Lucas Zachary Ordaneta, Los Feminda Yap, Hani Fritz Yap, Christine Yap, Frances Joanna Yap, Carmenchu Dakay Pinili. Birthday of Aldrin Ordaneta, 8th birthday of Amber Jade Alon, 19th wedding anniversary of Douglas and Melody Dole. For the souls in purgatory, Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Rinaldo Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Memerta, and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, and Caetana, Pura, Jose, and Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Maximo Daclan, Castro Chua Sr., Agnes Nieves, Celeste Lienos, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omesivic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Plácido, Ramon Sr., Ramon Jr., Matilde, Emiliano, Bruno, Joseph, Crescencia, Filomeno, Lucia, Andres, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban. Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga,
Epimaco Martelino Sr., Cesar Diez, Sinon Rofina Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio Estrellata, Edelberto, Rosita Dacuyan, Mary Queen, Queni, Frankie, Lagring, Sentinang, Tatang, Wilfredo, Erac, Tasing, Rolly, Rona, Matilde, Alberto, Olimpia, Jesus Sr., Felipe, Albert Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melessia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Chopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Vivina, Buenaventura, Paulina, Agustin, Alicia, George Jr., Juana, Juan, Consolacion, Romeo, Aurora, Galicano, Alfonsa, Edilberto, Asuncion, Jacinto, Encarnacion, Aquilina, Herculina, Joaquin Jr., Felix, Margarita, Oldarico, Estrella, Diego, Atilano, Concordia, Guillermo, Benita, Miguel, Angelita, Alfonso, Juana, Eugenia, Albino, Natividad, Loreto, Linda, Quirico, Democrito, Eustiquio, Filisarda, Cristina, Dani, Grace, Benita, Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamela, Pamphila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Crestitota, Lito, Alfie, Marlo, Jovi, Celestino, Christian, Cyrene, Virginia, Guvi, Dominico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Rafael, Cecilia, Fabian, Urbano, Iluminada, Paula, Glory, Marlon, Carmelito, Cholita, Walter, Manuel, Adalia Barcelo, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Ava Yap, Cicinando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides, Perpetual Tandok, Apolonio, Felicidad, Jerome, Caridad, Filomeno, Felipa, Ernesto, Rolando, Graciano, Stanislao Jr., Stanislao Sr., Ronald, Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro, Isidaria, Narciso, Binancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rofina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutiquia, Francisco Sr., Francisco Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pilaggio, Rudy,
perpetua. Birthday of the late Elson Navotas. Death anniversary of Ben Cumba. Third day novena of Salvador Miasco. Third day novena for the 40th day of Roselyn Romo. 40 days of Eulogio. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Maigsuon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paghinong. Isugilon mo sayod ka man nakiling halang isaling naman sa Kaluy anon da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-unon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. O Dios, imong gidani si Santa Clara diha sa paghigugma sa kakabus, pinaagi siyang pangama ug sinunod ni si Kristo diha sa kakabus sa Espiritu. Mangayan unta kami pagdangat sa pagsudong kanimo diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo,
Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Ang Ginoo miingon kanako, apan ikaw tao, ayaw pagmasupilon sama kanila. Buka ang imong bakba ug kana ang ihatag ko kanimo. Unya dihay kamot nga gituyod ngari kanako ug may gikuptan kining linukot nga basahon. Gibukhad niya kini sa akong atubangan ug may sulat kini sa lulog-luyo. Ang naisulat niini bahin sa pagbangutan o kagulanan. Unya mingon ang Dios kanako, tao, kan-a kining basahon og lakaw ug sultihi ang katawhan sa Israel. Busa gingangako ang akong baba ug gihatag niya kanako ang basahon ug miingon siyang, tao kan-a kini aron mambusog ka. Busa gikaon ko kini ug sama kini katamis sa dugos. Unya mingon na usab siya kanako, tao, lakaw ngadto sa katawhan sa Israel ug sultihi sila sa akong mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Katamis, tagamtamon sa imong saad. Katamis tagamtamon sa imong saad. Sa paagi sa imong mga gimbutan, nalipay ako, ingon og diha sa tanang mga bahandi. Katamis tagamtamon sa imong saad. Oo, ang imong mga sugo mao ang akong kalipay, sila ang akong mga magtatambag. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang balaod sa imong baba mas bilinhon alang kanako, kaysa linibo nga bulawan og plata. Katamis tagamtamon sa imong saad. Katamis tagamtamon sa imong mga saad, mas matamis kaysa dugos alang sa akong baba. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang imong mga sugo mo'y akong sulundon, hangtod sa kanturan, sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Katamis tagamtamon sa imong saad. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw alang sa imong mga sugo. Katamis tagamtamon sa imong saad. Palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug ipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit.
Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama ni ining bataa ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisan usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasiyam-an ug siyam nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inig kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karneroha kaysa kasiyam-ag siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisan usa nining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod alang sa homilya. May buntag kanyong tanan, May buntag sa Father. mga kaigsuonan, kasagaran siguro nato or ubay-ubay nato, aduna gyud aning tendency nga i-compare ang atong kaugalingon sa uban. Ang uban, kini nga tendency dili kay halata nila. Ang uban klaro gyud kaayo, sige lag compare sa uban. Ang uban dili kay grabe ang ilang tendency, nya ang uban grabe sad kaayo. And so, ang uban nato, for example, no, gusto gyud ta nga kita ang pinakamaayo. O kung dili man gani ni mahimo, at least mas maayo ta sa uban. Bahala nagdili ako'y pinakamaayo, sa kahibaw ko nga mas maayo pa ko ning tawhana. O kung dili pa gini mahimo, kung tan-aw nato mas maayo ang halos tanan kaysa nato. Ang uban nato unsa may buhaton, ato silang birahon paubos, no? Kung dili gani pwede nga ma-absent ka o di maganita ka level, o birahon ti ka diri sa ubos. No? Mga kaigsuonan, ang mga tinun-an ni Jesus sa atong ebanghelyo karong adlaw, sila nangutana kaniya, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Kini nagpakita lang nga ang mga tinun-an ni Jesus normal kay nga mga tao, parehas sila nato. Aduna sad sila'y mga di kay nindot nga tendencies. Unya, doon na sila ning tendency nga i-compare ang ilang kaugalingon sa uban. Mao man gani nga nakapangutana sila sa maong pangutana ngadto kang Jesus. Kay kung dili pa nila concern, kung wala pa sila ani nga tendency to compare themselves with others, wala unta sila mangutana niini. Now, unsa man ang tubag ni Jesus sa ilang pangutana? Kinsa man ang pinakadako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitubag pinaagi sa pagingon, hinumdumi kini gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama sa usa ka bata. Mga kaigsuunan karong adlaw, atong gisaulog kining memorial feast ni Santa Clara, ni Saint Clare of Assisi. She was often referred to as Alter Franciscus, no? Meaning to say another Francis. Nga naman, tungod kay grabe kayang iyahang pagsalig kang Saint Francis of Assisi, gisunod yun niya, no? Faithful kay siya nga disciple ni Saint Francis. Siya ang co-foundress sa religious order of Poor Clare ug sa ngalan palangdaan, no? By the fact nga siya faithful nga disciple ni Saint Francis, she is known for her poverty. She is known for her simplicity of life. Siya
just like Saint Francis na tao sa usa ka dato pod nga pamilya. Anyat iyang gibiyaan ang usa ka hayahay, usa ka kalibutanhon nga kinabuhi aron sa pagpuyo sa usa ka simple andiyat malinawon nga kinabuhi. Kay matud pa niya, our labor is brief, but the reward is eternal. Do not be disturbed by the clamor of the world, which passes like a shadow. Do not let false delights of a deceptive world deceive you. Makaigsuunan, the tendency to aspire for worldly glory may be strong in us, ana-ana sa kadausan nato perhaps. Kaniyat ang tao nga nagsunod sa Dios kanang tawhana dili daling mailad, ug siya magalakaw sa dalan sa matuod nga kalipay. Amen. Palihog manindog. Mga pag-ampo sa katawhan, maigsuon ang atong amahan, nagbuot nga ang tanang tao maluwas ug nagtawag kanato sa paglakaw sa kamatuuran. Busa mga muyo kita kaniya sa tibuok natong kasing-kasing, diha sa atong pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga agakon siya sa Dios ug panalipdan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang katawhan, nga magkahiusan na, aron makabot ang tiunay nga kalinaw ug pagsinabdanay, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na ug hingpit nga kaayohan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang butong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang kanila nga naguna kanato, diha sa pagtuo, nga maangkon na nila ang ganti sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo tungod sa imong gugma, ug hulipi ang tanan nga kulang sa among pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Maigsoon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton nanta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Palihog manindog. O Ginoo, diha ni Santa Clara nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan, itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel o mga santos sa langit, nagadaig kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Diyos sa kalahungan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Palihog mangluhod. Santos kay ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa ing kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang baagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo, siya mo balikani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis, among Papa, ni Jose, among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, yambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong nga amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamo na sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na o ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dini sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami hitugyan sa mga panulay. Ginunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo
Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibot sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog mangluhod. Kini maong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of spiritual communion, itang tanan. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglabay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita hanan.
Pagkakon siyang nakigatubang ka, Jesus. Pagminahalay kita, mao kini ang sugo niya. Katagang pagbili, ang kinabuhi sa usag-usa. Magminahalay kita, imuunta kining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Magminahalay kita, mao kini ang sugo niya. Katagan pagbili, ang kinabuhi sa usag-usa. Magminahalay kita, imuunta kining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Mag-ampo kita. Palihog manindog. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog mangluhod, oratio imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer of healing to Our Lady of Lourdes. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comfort of the afflicted, you know our wants, our troubles, our sufferings. Cast upon us a look of mercy. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary where you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. We come, therefore, with the most unbounded confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of our requests, especially the end of COVID-19 pandemic. We will endeavor to imitate your virtues, that we may one day share your glory and bless you in eternity. Amen. Palihog manindong. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Birhen sa Lourdes, Rayna ug Senyora, ang among gugma, dawaton mo, kay ikaw lamang, Rayna sa langit, mao kanunay, himaya ka.
Kang Bernardita, imong gipangayo nga patindugon ang simbahan aron itawag ikaw gihapon mahigugmaon nga inahan. Utli nga birhen kami kaluyi dinhi sa amo nga kalisud gubat kagutom ug katalagman kanamo intaon ipahilayo.